baso. Wa mahot di puso, tunog ug bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahadlok kay naa ka Ginoo, ang igabalos ko mao ang pagdayon nimo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balod. Apan ang imbaso, wa mahot di puso, tunog ug bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahadlok kay naa ka Ginoo, ang igabalos ko mao ang pagdayon nimo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Kanang panahon, di mo akong iubanan. Tanang hitabo, di mo akong bitabangan. Mayong pakiguban, welcome sa itong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw. Mayong pakiguban sa tanan nato mga suging tigpaminaw sa tigpaminawan sa Shiny FM 101.3. Kananukan diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Mayong gabi, mayong pakiguban. Dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin sa matag usa. Dalaygon ang iyang pagkamatinud-anon nga iya kitang ihatagag kadaugan, kalapusan sa atong pagkuyog sa kalibutan. Sa ato nga pagsugod mga kaigsunan, ato ning ablihan diha sa pagduol nato sa atong buhi nga Dios. Ug akong ihangyo matag usa nga ato ta sa pagpasalamat, pagdaig sa atong buhing Dios. Ubanan mo gayot ako, dili matukan ang imong ngalan. Akong gihangyo matag usa nga magpasalamat ug dili nato kalimtan ang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Mag-ambong kita. Tanan maayo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Amahan na mo nga Dios sa magagagahom. Ang may katapusan, Niya nausab kami aron sa pagduol kanimo. mahal Niya nausab kami aron amo kang mapasalamatan. tanan. Sa imong pagkamaayo, nagmalampuson ug nagpadaugon kami. Amahan Dios nga magagagahom. Salamat o Dios sa imong panalangin. Salamat o Dios sa imong magbantay, sa imong pagtagbo sa tanan nga among ikinahanglan. Dalaygon ka nga Dios nga kanunay nangulo ka namo
kalibutan kanunay mo kaming gikuyugan o giubanan. Dalaygon ang Dios nga among gialagaran nga mo ikaw nga karon among paminawon o Dios ang imong mga pulong. Amahan Dios nga makagagahom ni anusab kami nga nag-uban ni imong programa nga imong gihatag kanamo. Programa nga maghatod sa mga pulong nga mo'y gikinahanglan sa matag usa nga migsalig kanimo. Amahan Dios nga makagagahom amo na usab nga tuuhan ang kunon dawaton ang imong panalangin, mga pabor nga imong giandam kanamo nga sa among pagduol kanimo amo gayong masinatian ang imong mga saad. Amahan, salamat o Dios sa walay hunong nimong hatag ka namo kusog sa paghatag nimo namo kadasig aron amo o Dios mapadayon ang ulhaton nga imong gisalig kanamo. Amahan, nianaw sab kami aron among paminawon dawaton patalinghugan ang imong mga pulong. Kaya ang imong pulong mo ay amo ang kinabuhi, ang imong pulong mo ay among kadaugan nga muhatod kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Bless kinamatag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw o dalaygon ang Dios sa magpanalangin. Ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan. Si Gigi Mays, mayong gabi. Maayong pag-iguban ni Nars Boyan. Si Felix Dapar Lumot, maayong gabi Pastor. Si Agnes Triumpante, maayong gabi Pastor Gideon. Dalaygon ang buhing Dios. Salamat sa inspirasyon sa mga pulong sa Ginoo. Request ko awit lahutay po. Ako ning katahon mga kaigsuonan, karon ako gyuning baliktad ang ako ning gitarong akong kamera para alang sa mga kaigsuonan nga nag-cut-on sa pag-gitar inyo sa ning masunod ang paggamit sa gitara, ilabi na sa atong awit makalangit nga lahutay ug uban pang mga awit makalangit. Kay dili na ni siya wala nga inyong makitaan, tuon na gyud ni siya, tuohon na gyud ang inyong makitaan nga inigunit sa gitara. Kay dili naman ni front kamera ang ako ang gigamit. Maayo nga pagig-uban ni Emilio Cabugos og ni Elton Jan Tayaw. Maayong gabi Pastor, maayong gabi Pastor og sa tanan viewers dalaygon ang Dios sa kanunay. Nag-uban ka natong tanan og nagamit nimo Pastor para muhatod sa iyang mensahe ngari kanamo gikan ni Gigi Mays og ni Jerry Lasya Ingkol. Maayong gabi Pastor, salamat kay makapamati na pod mi sa imong mga pulong. Mayong gabi ni Pastor Sapre Candelario uban ni Nong Oswald uban sa akong mga pagmangkon ug sa atong mga pinalanggang suking tigpaminaw sa Shiny FM 95.3 diha sa Balok, Santo Niño, Tanhay, Negros Oriental. Matod pa sa akong igsuon, mayong gabi Pastor Gideon on air naka sa Shiny FM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño City. God bless everyone og sa tanan nga nagsunod sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi og ni Jennifer Insenso. Hello Pastor, good evening. Salamat sa mga pulong nga imuhang i-share karon. Maayo kaayo ang Ginoo Pastor. Ang tanan pagdaig ug pagpasalamat iya ang tanan. Dalaygon ang Dios ni Ruben Biloso Arosina. Maayong gabi Pastor og sa tanang viewers dalaygon ang Dios. Maayong gabi ang Dios magpanalangin sa tanan. Si Doris Silenio, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo nga makaabot sa imuhang live. Salamat sa Ginoo nga gitagaan ko og maayong panglawas. Nagpasalamat ko maayong pasalamat ko sa Ginoo nga ihang pirmi gitagbo ang among mga panginahanglan. Salamat. Ingon din request ko kanta Pastor adlaw-adlaw. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, ako ang taga sa pagtagad ang mga awit makalangit nga gi-share diri, gi-request diri mga kaigsuonan nga matod pa adlaw-adlaw.
makalangit adlaw-adlaw. Mayong pakiguban ni Jiben Superioridad. Good evening, Pastor. To God be the glory. Mayong gabi Jiben og ni Ina mi Huit. Maayong gabi pwede request, Pastor, tinuod nga kalipay. Salamat, Pastor. God bless and your family. Gikan ni Gigi Mays. Pagiguban ni Jennifer Incenso, request kog awit sa matag adlaw. Pakiguban ni Kilisti Pargan Ribas. Mayong gabi, Pastor, from Barubo, Surigao del Sur. Si Evelyn Serafin, maayong gabi, og si Gingging Simpron, maayong gabi, sis. Og ni Sister Regina Gonzales Pabio, oban ni Wilfredo Pabio, maayong gabi ninyo diha, Pastor. Kita na kita karong Sabado. Si Ariel Bisario, maayong gabi, Pastor, sa Ginoo. Makadungog na sab sa imuhang live maskin nga labad ang ulo. Mawa ra gyud na. Pasig na sobrahan na og pagpangita og samuan. Maayong pagpaminaw nimo diha, bro, Konsyal Ariel. Nga nano ka diha sa Lanasan, Gihob, La Libertad, Negros Oriental. Matud pa, pwede request ko og song, Pastor, kay tawag sa pagkabalaan. Kana, Pastor, salamat sa pagbasa. Watching here in Magdalisay, La Libertad. Ano na po dekas Magdalisay? Salamat kayang Dios, magpanalangin. Pangumusta ko sa inyo mga kauban diha. Bro Konsyal. Pakiguban, maayong pagpaminaw ni Wilda Prospero. Good evening, Pastor, og sa tanang naminaw. Og maayong pakiguban ni Ria Amante. Maayong gabi, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo. Watching here in Balok, Santo Niño, Tanhay City. Og ni Emilio Cabugos, request og gamhanan ka. Kay ako araning sip usa, ha. Sister Regina Gonzales Fabio, good evening, Pastor, request me og kanta ngano. Kini si Sister Regina og si Pastor Wilfredo nagkamit ra gid mi ani tungod sa Love Radio sa 97.9. Kadiin gipialan ko sa Ginoo sa maong buluhaton. Dalaygon ang Dios magapanalangin, mga kaigsuonan. Ako ang tagaan og pagtagad, ang awit makalangit sa matag adlaw. Ako sa ning ipasod ang awit makalangit sa matag adlaw. Sa matag adlaw, gusto ko makauban ka.
Nangandoy bata nga kauban nato ang Dios? Tinuod ba nga ato gyung ipangandoy but ipasabot na naabas atong nauna ang Dios, naabas atong kasing-kasing ato basang gipangita sa matag panahon, sa matag desisyon, sa matag usa nato kakinabuhi. Mga igsoon, gikinahanglan nga ato kanunay pangandoyon sa matag adlaw. Moingon ganitang sa matag adlaw gikan sa pagsugod sa atong pagbangon hangtod sa ato na pong paghigda. Importante nga sa atong hunaon kasing-kasing gipangandoy nato ang pagkuyog sa Ginoo. Gitinguha nato kanunay ang iyahang pagpanguna sa matag usa nato kakinabuhi. Kay kung maunay mahitabo masinatian sa atong pagpuyos kalibutan, kanunay kang naay kadaugan. Mayo nga pakig-uban ni Tay Charina Magaliano. Uban ni Brother Jonas, maayong gabi ninyo diha bro og Tay Charina. Si Isadora Patagan, maayong gabi pastor. Salamat sa mga pag-ampo. Salamat sa Dios nga nagtubag kanunay sa atong mga hangyo. Si Ginalyn Rico Wagas, blessed evening pastor. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi pastor. Shout out sa among lugar, Sitio Tigbabais, Bulwagan from Karkar, Cebu. Hallelujah Jesus, salamat sa matagtak na og higayon nga siya naa. Mga kaigsonan, importante gyud mga kaigsonan nga sa ako nang gikaingon nga atong gitinguha kanunay ang pagkuyog sa Dios. Kung ato ning gitinguha ug ato ning ginapangandoy mga kaigsuonan sa atong pagtinguha ug sa atong pagpangandoy niini, siguradohon nato nga kaantigo sadta kung unsay angay natong buhaton aron kuyogan ta sa Dios. Unsa may angay natong buhaton aron mabati nato ang pagkuyog sa Dios. Unsa may angay natong tipigan og sa uban pa na nga pinulungan dapat i-maintain mga kaigsuonan. Unsa may dapat i-maintain mga igsuon aron mabati nimo nga kuyogan ta sa Ginoo bisan asa ta magpabilin tang matarong, magpabilin tang balaan sa iyang atubangan. Kinahanglan sa atong hunahuna o kasing-kasing walay landong ang pagduha-duha. Kinahanglan hingpit ang atong pagtuo, kinahanglan hingpit ang atong paglaom, kinahanglan hingpit atong gugma. Kay pinaagi ni ana mga kaigsuonan kanunay mabati nato ang pagkuyog sa atong buhi nga Dios sa matag adlaw. Awit makalangit diri sa atong programa nga pulong mo kinabuhi ko, tinuod nga kalipay. Kay akong tagaan og pagtagad ang awit nga tinuod nga kalipay. Mayong gabi ni Jilan Rico Wagas, blessed evening pastor. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Shout out sa mga lugar kay ako nang nabasa. Tay Charina Magaliano, mayong gabi sa mga buhing Kristohanon, labi na nimo pastor. Pagkanindot mga kaigsuonan nga ikaw ug ako ingnon nga buhing Kristohanon. Kay kanang buhing Kristohanon mga kaigsuonan kanunay nimong mabati ang mensahe sa Dios, ang pulong sa Dios. Kung kanunay natong mabati ang pulong sa Dios, naa kanunay ang giya sa Dios sa matag usa. Kung ikaw nagtuo, kung ako nagtuo, kung kita nagtuo sa Ginoo, ug kanunay natong mabati ang tingog sa Ginoo, naa ta kanunay sa kadaugan, naa ta kanunay sa kaluwasan. Tinuod nga kalipay sa diha nga mabati nimo ang pagkuyog sa Ginoo kanunay. Si Mark Joseph Ponticelio, request kog song pastor makalangit gugma mo. Human ani mga kaigsuonan, tinuod nga kalipay, akong andam-andamon ang awit Lahutay, ako ning tagaan og pagtaga.
O Diyos, ani ako nanganguyo. Buot nga ikaw ang umuyo sa kulungan. Problema o kasakit, di ko iksabayan. Kay kalipay ko sa presensya mo, makapulagan. Akong darampanan, akong kusog, kung akong malupigan. Kay wala ko'y mahingo, kung wala ka, ning kinabuhi ko. Alaala ka nimang tingod nga kalipay, kanimang kalinaw, katapangan. Oh Jesus, tuloy mo sa imong ngalan, ang nagdiyaw mo kinahanglan ko. Mayong gabi ni Ginalyn Rico Wagas pas request ko og gax ko Ginoo. Sikat kat Basar Jindoy, mayong gabi pastor, shout out diri sa Torreal. Si Ginod Kihay, mayong gabi pastor, og sa tanan nga mga viewers, listeners. Tanan pasidungog pagdaig o paghimaya alang lang sa atong buhing Dios. Request kog song Esperanza. Tingod nga kalipay, kaliniwang, kalinaw, katapawan. Oh Jesus, Atong hisgutan mga kaigsunan, kanus ani mo masinatian ang Dios magtatagbo. Kanus aba nimo masinatian nga ang Dios magtatagbo. O kanus aba makita nimo ang kabaguhan. Si Juni Abloy, maayo nga pagiguban. Matod pa diri ni Miss MCG Tars, pwede request awit magalangit Pastor Jesus Hari. Si Dina Exel, maayong gabi og si Johnny Abloy, happy watching. Ni Jocelyn Oligar, yes, hello po Pastor Gideon, magandang gabi. Okay no? Salamat kaayo sa inyong nga pagiguban og pag-share sa atong program. Akong kadahon ng Jesus Hari mga kaigsunan, o niya akong katahon pod ang lahutay nga gi-request diri sa ato ang programa. O ni ato arong ako arong kantahon. sa imong dalan. Okay, ako asang kantahon mga kaigsuonan ang gi-request diri nga lahutay og Jesus Hari. Okay na gyud akong gitara. Dili ba may kinutoban man ang tanan?
kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usa ayaw kaloya, kay may mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod-anon lang sumtang may oras pa, kay andam ang Diyos muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana, usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day siya, ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan gyung mula hutay ta mga kaigsuonan. O niya aron makalahutay ta, kinahanglan kantigutang mo paubos. Kinahanglan kantigutang mo pailob. Aron na atay pagpaubos, na atay pailob, paharion na to ang balang espiritu.
Aron maghari ang balang espiritu, ayaw paghuna-huna nag mga butang kalibutanon, mga butang tawhanon, kalimti og isalikway og ayaw gayud tuguti nga maunay mohari nimo. Hinuon paghuna-hunas mga butang espirituhanon, kay ang paghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon maunay mohatod, maunay mo pamaagi nga makaangkon kag kalinaw og makadawat sa kinabuhing way katapusan, kay ang balaang espiritu imo kanunay kauban. Awit makalangit, Hesus Hari, diri lang sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko, Hesus Hari. Tanang panahon, imo akong iubanan. Tanang hitabo, imo akong gitabangan. Dili malimpan, mga kalisdanan. Dili usab maihap, imong tabang. Pagahimog suko, imo akong iubanan. Sa tiyan pa lang ako, imo na kong iatiman. Hangtod karon, ikaw gahapon ng tanan. Nadakinas ko, ilingon mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayon ako. Dili matuka ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo. Tanan mabago sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalangbanan ka. Sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan, Jesus Hari. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Manaalagad gabi kanimo, dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan. Ang simbahan tigumanan, dili maoy kaluwasan. Kay si Jesus lang ang dalan, kinabuhi kaluwasan. Hangtod karon, ikaw gihapon ng tanan. Nadakinas ko, gilikod mo ako. Wala ako'y mahimo kung wala ka pa, Ginoo. Maoy pagampo ko, ubanan mo gayot ako. Dili matukngan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo. Tanan mabago sa ngalan mo, Jesus. Tanang katawhan, dalangpanan ka. Sulbad ang tanan, ideklarara imong ngalan, Jesus Hari. Jesus Hari, Jesus Hari, Jesus Hari, maghari ka. Kinahanglan kanunay ideklarar nato nga doon natay hari. Walay lain kundili si Jesus. Awit makalangit diri lang sa ato nga panag-uban ng awit makalangit nga gi-request diri tawag pagkabalaan. Nagatawag kanimo sa pagkabalaan.
Nagahulat, nagahilat, nagatawag ganimo sa pagkabalaan. Uhawang Diyos sa Mayong, iyong pakiguban. mga pagsimba. Uhawang Diyos Matud pa ni sa imong pagigugma. si Jai Rakim Velio kanindot sa mensahe sa kanta. Mayong pakiguban ni Freddy Aquino. Mayong gabi Pastor Dalaygon ang pagkamaayo sa buhi ug balaan nga Dios. Nagdamko ko pastor nga naa naabot ko sa balay nga wala na atop ug wala na po daw mga bungbong ug naay mga tao usab dito akong nakita ug pagkataod-taod ana pastor naay usa ka nilalang nga grabe kahadlok tan-awon ug ang mga tao nangahasi sa kahadlok ug ako ang puntarya bisan asa ko moadto siya nagsunod kanako ug sa ako daw pagsulsubay sa dalan na ay usa ka babay nga medyo idaran napod samtang nagsunod kanamo ang maong makalilisa nga higanting mananap nagbitbit daw kog duha ka buok sudlanan nga murag plastic nga murag mineral ug sa unahan ako kining gisudlan mantika ug ako kining gipang puno salamat sa hubat pastor. Brother Freddy Aquino, dunay ministry nga imuhang adtuon nga weak silas mga pag-ampo. Wala na kaayo nila mabatasan ang pag-ampo. Dunay mga tigumanan o kaha sales group, small group, siguro maunay usa sa mga adtuon or paadtuon sa Ginoo, paduan sa Ginoo nimo. Sa gipakita sa imong damgo mao ni siya. Ang usa ka balay nga walay atop, walay bongbong, nagpakita ni sa balay nga walay panalipod. Ang balay nga walay panalipod, ang balay naghisgot na sa gitawag tigumanan. Naghisgot ug nagpakita na sa tapukanan sa mga tao nga diin kulang na sa mga pag-ampo, weak na sa mga gikinahanglan og importante kayong buluhaton sa usa ka panagtigom nga naa kanunay ang mga pag-ampo. Usa nga imong idasig kanila mao nga imo silang dasigon unsa ka importante ang pag-ampo. Ang usa ka makalilisa nga imong nakita usa kini ka pagtulunan nga gikinahanglan nga imong buntogon sa pulong sa Dios. Lamang adunay duha ka sudlanan nga gipakita diha sa imong damgo. Ang duha sa kasudlanan naghisgot na sa Old Testament ug New Testament. Nga gikinahanglan magapanglihok ang balaang espiritu sa imong pagpanulti sa mga mensahe sa pulong sa Dios nga gikan diha sa maong sudlanan. Ang giingon dinhi sa imong damgo nga gipuno mantika. Actually dili gyud na siya mantika, lana na siya. Nagsimbolo na sa presensya sa balaang espiritu. Ang akong ikadvice nimo mo ni seryosoha ang pagpaduol kanunay sa Ginoo aron madasig nimo ang mga tao sa pagseryoso usab sa pagdangop sa Ginoo. Kinahanglan ikaw ang una ug mahimong ehemplo sa mga tao nga diin ka dadon sa Ginoo. Maunay minsay sa imong damgo ug ako magampo nga panalanginan kas Ginoo sa pagsubay ni ining maong mensahe. Si Jesus aking hari gikan ni Jocelyn. Si Sheila Miliken Otero, maayong gabi, maayong pakiguban. Marge Ainston o Gisadora, maayong gabi. Salamat kayo sa inyong pag-share sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko o sa inyong pag-share sa mga mensahe nga inyong nadawat ibin diha sa inyong mga pagkatulong.
Maayong pakiguban ni Rodsin Pahardo. Maayong gabi Pastor watching live from Negros Occidental. Kanimo ang akong mga luha. Ihatag ko ang akong mga pagsimba. Ako sang andamon ang mga awit nga gipang-request dire sa ato nga programa. Ako sang andamon para ako ang matagaan og pagtagad ang mga mensahe nga miabot dire. Ang akong mga luha. O ganiyan, pinatipuan ko. Awit makalangit, gamahanan ka. O lain-laing nga gamahanan kundili ang Dios nga atong ilagaran. Aron masinatian usab nato ang pagkagamhanan sa Dios. Kinahanglan magpaubos ta. Kinahanglan paningkamutan nato ang pagpaubos kanunay sa tanang panahon. Diyos ako may pagsalig, kanimo lang ako may katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Mayo nga pakiguban ni Charlie Tumaudos. Ug matud panigingging simpron, amin. Lahutay lang gyud ta mga igsuon. Kay sa atong paglahutay maangko nato ang kadaugan. Uban ang Ginoo, salamat Pastor sa pagtugtog na dungog na nako. Mayo nga pakiguban ni Lorna Lee Abaw ug ni Mads Inston. Lord, heal my soul na nagmaluyahon. Usa sa makapaluya sa kalag kana bitang dili nimo mabati ang Dios nga nag-uban. Daghang mga rason o hinungdan nganong dili nato mabati ang pag-uban sa Dios. Una sa tanan, kulang tag panahon sa Dios. Aron mabati nato ang pag-uban sa Dios, patas-an nato ang panahon para sa Dios. Pastor, unsaon man na amo ko'y trabaho. Hinumdumi, bisan na akas trabaho, ihatag ang hunahuna kasing-kasing sa pagkamaayos Ginoo. Ang imong kalag, dili na maluya. Hinuon, moabot, maangkon nimo ang kadasig sa pagpadayon, sa pagsatik. Si Baho de la Cruz, maayong gabi. Si Sasi Kundi, maayong gabi Pastor, salamat sa imong mensahe kanunay. Si Arlene Gimang, maayong gabi Pastor, ang Ginoo. Okay. Si Roland Akas, good evening Pastor, unsa ang angay namong buhaton ani Pastor kay gidaog-daog magmig maayo dire sa among gipuy-an Pastor. Pangita og laing kapuy-an. Ug dili na gani nimo makanabitaw, dili na nimo ma-manage ang mga pulong nga imong madunggan, mga mensahe nga imuhang mabati o kahailahang mga reaksyon, mga dagway, mga pangitabo. Kaning kamuti nga makabalhin ka. Mao nay pinakasayon, pinaka nindot nga buhaton. Ayaw kawili. Kining ato karong hisgutan mga kaigsuonan, kanus aba nimo mabati o makita nga ang Dios magtatagbo di ay. Provider day ang Dios. Mao ni ato rong hisgutan. Kanus aba gitagbo sa Dios ang mga tao sa karaang panahon. Kanus aba sila giatiman sa Dios. Kanus aba nadawat ang mga saad sa Dios. Ngadtos mga taong gisaaran sa Dios. Pwede nimo nang tubagon. Bless kayo ka kung doon na kay tubag sa mga pulong na imong nadunggan karon. Mayo nga pagiguban ni Delvel, mayo nga ang Ginoo magahatag og pinasahi nga kaalam diha kanimo. I receive, I agree in Jesus name. Si Sasi Kundi, Pastor, magpaampo ko ni Fredilyn ako pag umangkon nga ang Dios maglihok sa iyang kinabuhi. Kay giaway niya iyang igsuon dito Australia ug iha papawaon. Pasalamati ang Dios, Sister Sasi,
tungod kay ato naman nagiampo sa Ginoo o pasalamati ang Dios. Nasayod ko nga ang Dios nakadungog o nakakita na sa sitwasyon. Pasalamatan nato ang Dios nga magapamuhat. Tong hinumduman ang tanan dunay katuyuan. Maayong gabi ni Augustin Sumaoy. Maayong gabi Pastor, request me og song Ikaw Lang. O Diyos sa kahaturan, ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Ramhan ka, O Diyos sa kahaturan, ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, niining kalibutan. Maayong pakiguban ni Jocelyn Dinayal. Maayong gabi Pastor Watsing from Hong Kong. Maayong gabi, maayong pakiguban. Awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Okay, ako ning tagaan og pagtagad. Ngano? Request ni Sister Regina o ba ni Pastor Wilfredo Fabio nga nanukad sa Cantipla, Cebu. Mayong gabi Sister Rose atong igsuon nga nanukad sa Malaysia. Mayong gabi ang Dios magpanalangin. Kumusta? Si Mi Medalio, good evening Pastor Watsing from Davao City. Bless you og sa tibok na imong pamilya. Si Scotch Hinampas, mayong gabi. Labot. Imo kong giambigan, imo kong gipanalipdan, gihatag ang kaluwasan, o gipanalanginan. Mayong gabi ni Ibrahim Libantaw. Mayong gabi Pastor Laminaw na pud mi karon while on duty with Jeanbert Ginlamon. Si Inang Obaris, maayong gabi og si Mark Joseph matud pang Ginoo maghatag og kalinaw kalipay kung kita modango pirmi kaniya. Kayong sa Wow, no? Dalaygon ang Dios. Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor Gideon, praise God. Salamat sa Ginoo kay naka-live na pod ka. Salamat sa imong kinabuhi og sa tibuok mong pamilya. Sa kanunay ang Dios magauban kanatong tanan. Karong Sabado mga kigsuonan wala ko'y live. Pero tan-aw nako kung maka-live ako sa Thanksgiving sa Moalboal. Din mag-abot ang mga pastor nga nagpabiling matinod-anon. Uban ni Pastor Kim Ryan Makasaol ug uban mga pastor. Akong tanawon kung maka-live ko dito pero akong daton gyud ang mga gadget para live. Imo kong giambigan, Ang ato ang live mga kigson nga atong gigamit. imo kong gipanalipdan, gihatag ang Mayo nga pakiguban ni Sasi kundi salamat Pastor nindot nimo tambag. Salamat sa Ginoo ni Apil og Tigom didto sa Australia. Ako usa ka pag-umangkon si Afrida ang maguwang ani Fridilin. Wow, no? Ang pinaka-importante ra gyud Sister Sasi kana bitang isalig ra gyud nato ang tanan sa Ginoo. kayong samay na Atong tuuhan nga unsa man ang mga sitwasyon gipangga, duna gyoy katuyuan. bisan Dunay rason ang Dios. asa. Kini ato ning mahibaw-an karon og sa unahan. Kayong samay Sa ato karong panag-uban mga kaigsuonan ato na sang hisgutan kini nga pulong provider ang Dios. Moingon tang provider ang Dios mga kaigsuonan. Gusto sa Ginoo nga imong makit-an kung unsay mga pamaagi sa Dios. Aron makit-an gyud nimo ang iyahang pagtakbo. Mao na nga dunay mga mensahe nga ato karong hisgutan una kanus ani mo masinatian nga ang Dios magtatagbo.
Kanus aba nimo masinatian nga ang Dios magtatagbo? Imo bang nasinatian o kanang natagbaw ba ka? Wala ba ka kulangi? Kay kung ang Dios gani ang mutagbo, but ipasabot dili nimo bation ang pagkakulang. Mabati nimo ang pagkakontinto, ang sobrang sobra kay ang Dios na gani mo imo panalangin. Dili gyud na basta-basta. Nindot mga kaigsuonan o kanus aba makita nimo ang kabaguhan. Akong gidasig matagos sa pag-share sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko ngadto sa inyong higalag kaila labi na sa inyong pamilya. Si Pai Kanoy, mayong gabi pastor from Taguig, request kong kanta pastor gipangka mo ako. Bisan sa kapagyasan, ano ka? Kayon sa manang bilik ko, anong gigawin? Kayon sa man ang bili ko. Nindot kayong kantahan, no? Matod pa ni Marilyn Amor, naminaw minimo pastor, samtang nagbantay og baboy. Nga mga anak, salamat kayo sa mga mensahe. Anindotan, no? While nagbantay, naminaw pod sa atong programa. Si Jocelyn Oliger, maayong nga gabi. Ang Dios ang ating provider. Thanks for playing the song pastor gikan ni Sister Regina. Roland Akas, thanks pa sa tanan nimo mensahe nga among nadungog. Sister Bernadette Arsola is watching right now. Si John Boy matod pa diri. Asa man to? Nawa man. Okay, ako tagaan og pagtagad, ikaw lang. Pero ang akong nakit-an diri, just ikaw lang. Sa tuno kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahaptos kong sakit kiantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. Sa tunyo kong korona mo nga gidasok sa Mayong pakiguban ni dahili ni hamilin mong dugo. Gina kamahalan tinuod gyud pastor nga ang Dios provider kay kung unsa ang naa sa moa kontento na gyud mi sa among kinabuhi. Iantos mo kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat. Humananing awit mga igsuon nga Dios ikaw lang. Doon na pa'y gawiting diri gipangka mo ako og labod. Lamang mo ato na ta sa pulong sa Ginoo nga ato rong hisgutan. Ato sang gihunong ang Roma kapitulo 15. Ato sang hisgutan mga kaigsuonan kining Ang purong mensahe mahitungod sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Kana ba nga magtatagbo kanang pagkamatatagbo sa Ginoo ngatong gilagaran. Ano sa ba gyud nato masinatian o mabatian o makit-an masinatian nga ang Dios magtatagbo. Ang atong Dios provider. Kanus aba? Muni ato rong hisgutan.
igsuon kos Ginoo, sa ato ang pagpuyos kalibutan, wala gyud tay laing gikinahanglan. Wala tay laing kana bitawng dapat pangitaon, pangandoyon nga matagbo ang tinuod nga gikinahanglan. Ang ato gyung pangayoon sa Ginoo nga ang tagbuon katong tinuod nga gikinahanglan. Usahay manggod ang tao mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang gitinguha, ang gipaningkamutan, ang dili gikinahanglan. Sa ato ang pagpuyos kalibutan, usa sa angay natong paningkamutan nga masabtan o kana bitang makit-an kanang tinuod nga atong gikinahanglan. Kay kun ang tinuod nga atong gikinahanglan, mga igsuon kos Ginoo, wala nay lain pang kuwang sa atong pagpuyo sa kalibutan. Kun matagbo, makangkon, mabatunan ang tinuod nga gikinahanglan. Kasagaran sa kinabuhi sa tao ang iyang masabtan nga gikinahanglan, ang iyang pagkaon, ang iyang ibeste, ang iyang mainom, nga kining tanan nakasentro sa kwarta. Pag naay kay kwarta, kanang tanan, pwede nimo nang bayran. Pwede kang makashare sa uban. Pwede kang makahatag sa uban pag naa kay kwarta. Pero kanang tanan, mabati gihapon nimo. Bisan kung naa ka nang tanan nga ako karong gisulti kaninyo, mabati gihapon nimo ang pagkakuwang. Ang pagkahawang, dili gyapon ka kontento. Ma-feel gyapon nimo ang pagkakuwang sa imong pagpuyo sa kalibutan. Mga igsoon, usa sa mga rason nganong dili mabati sa tao ang pagka-provider sa Dios. Tungod kay nakit-an sa Dios ang tao, wala niya pangitaa ang tinuod nga iyang gikinahanglan. Kay kasagaran sa masabtan o manaapsan sa kinabuhi sa tao nga ang tinuod nga gikinahanglan pagkaon lang, ibiste lang, mainom lang, pinoy-anan lang, o kanang tanan makuha lang nimo sa pulong kung naa kay kwarta. Pero sultihan ti ka, bisan kung makuha og maangkon pa nimo ang atong gituhan nga mao tinuod nga atong gikinahanglan, kabalo mga igsuon, mabati gihapon nimo ang kahawang. Mabati gihapon nimo ang kakuwang. Dili gihapon ka malinawon, dili gihapon ka malipayon. Gikan sa imong pagbangon hangtod sa imuhang pagkatulog, mabati gihapon nimo ang kahawang. Sa daling istorya, dili gihapon ka kontento. Og mabati nimo na sa tanang adlaw sa imong kinabuhi, samtang nagdagan ang adlaw og nagkataas ang imong edad sa sa kalibutan. Kung inana lang gihapon ang atong barugan nga panabot sa atong kaugalingon diha sa kalibutan, igsuon kos Ginoo, biya lang ta nga wa gyud tay katagbawan. Dili gusto ang Dios nga maunay imong masinatian, kagikan sa imong pagkabata, pagkabatan-on o pagkatiguang, kanunay gyapong kuwang. Mga igsuon, gusto sa Ginoo nga makit-an kaniya nga mahimong kontento. Og tungod niini, sugin lang ta sa Ginoo kung unsay pamaagi aron mabati nato ang pagkamatag kana bitang pagka-provider sa Dios sa atong ginabuhi. Kanus aba gitagbo sa Dios ang mga katawhan sa Dios diha sa mga kanang basahon sa Old Testament. Sa karaang panahon, kanus aba gitagbo sa Dios. O kanus aba
girilis sa Dios ang iyang mga saad ngadtos mga tao nga iyang gisaaran sama kanimo sama kanako. Mga igsoon, nadawat sa mga tao ang saad sa Dios sa panahon nga ang tao nga gisaaran sa Dios dunay gibiyaan. Dunay gibiyaan. Sama kang Abraham. Si Abraham mga kaigsuonan, dako kayo og plano ang Dios sa iyang kinabuhi. Daghan kayo og plano ang Dios. Og ang kidak-on og kadaghan sa plano sa Dios, wala kini ililong sa Dios. Iya kining gipadayag. Nakit-an og dadunggan kining tanan ni Abraham. Nga ang saad sa Dios kinahanglan nga ihang masabtan. Kanus aba nadawat ni Abraham ang mga saad sa Dios? Kanus aba ni nagsugod? Mga igsuon kos Ginoo, nadawat ni Abraham ang saad sa Dios. Nakit-an og nasaksihan ni Abraham ang saad sa Dios sa iyang kinabuhi bisag unsa pa ni kadako, bisag unsa pa ni kadaghan kay sa Dios dili gayud malimitahan. Siya'y tag-iya sa tanan. Makahimo siya sa mga butang nga dili mahimo sa tao. Makahatag siya bisan unsa pa kini kadaghan, bisag unsa pa kini kabililhon kay siya'y tag-iya sa tanan. Kanus aba nadawat ni Abraham? Sa dihang duna siya'y gibiyaan. Sa diha nga duna siya'y gibiyaan o gitalikdan. Tungod kay dunay sugo ang Dios nga iyang biyaan. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, muabot ang kabag-uhan kung dunay daan nga kuhaon. Sa laing bahin mga kaigsuonan, kung gusto ka nga mabag-o ang usa ka butang, ayaw kawili sa daang butang. Usa sa mga problema sa tao, kawilihan ang daang butang kay naay sentimental value. Muraog, mingawon siya sa mga butang karaan, mahinungdan na ay mga Kristohanon nga mutilaw pas kalibutan. Labi na sa mga sonata o mga bisyo nga kaniadto, iya na untang gikalimtan. Ang nahitabo, wala miabot ang kabag-uhag kausaban ug ang saad siya mismo napakyas sa tinguha nga iya untang masinatian. Mga igsuon kos Ginoo, daghang kaing saad ang Dios nimo. Daghang saad ang Dios sa akong kinabuhi, sa imong kinabuhi. Ug ang saad sa Dios dili gyud na mahitabo nga mapakyas. Ang usa ka pangutana, wala basad pata mapakyas sa mga pamaagi sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, inani ni siya ang gusto sa Dios nga atong masabtan. Aron mabati, makit-an, masinatian nga ang Dios nga atong gialagaran mao di ay tigtagbo sa unsay tinuod nga gikinahanglan. Una mga kaigsuonan nga gikinahanglan nga ato gayong makuha. Una, makasabuta sa pamaagi sa Dios. Sa dihang makasabuta sa pamaagi sa Dios, ayaw na pag-entertain sa mga kanang mo introduce og lain pang mga pamaagi. Usa sa mga bantayanan mga kaigsuonan, sa diha nga taniyagan ka sa pamaagi sa Dios, hinumdumi ang pamaagi sa Dios, mulampos gyud na siya. Walay pamaagi sa Dios nga mapakyas kanang mapukan or kana gyud mapakyas kana nga term o kana nga pulong.
Walay pamaagi sa Dios nga pakyas. Kanunay nang mulampos, kanunay nang mudaog, kanunay gyud na mga kaigsuonan mahitabo ang pamaagi sa Dios. Ang pangutana, nasabtan ba nato sa tinud-anay ang pamaagi sa Ginoo? Kung nasabtan nato, dapat atong ampingan. Dapat ato ning tipigan. Unsaon man aron ato ning matipigan, ayaw na intirtina ang mga taniyag panglaing pamaagi nga dili gikan sa Biblia. Kay kun taniyagan ka, igsuon ko sa Ginoo, ang mahitabuan na daghan ang mawa nimo. Una, ang pagsalig nimo sa Ginoo. Ang imong pag-ila o ang gugma sa Ginoo, gugma nimo sa Ginoo, magkawagtang ang imong respeto sa Ginoo. Mga igsoon, hinumdumin ni siya, mutagbo ang Dios sa atong panginahanglan kung wala tay laing gisaligan. Munang ayaw katingala, adunay mga panahon nga katong imong gipangsaligan, mawagtang, kuhaon. Ayaw katingala nga adunay mga panahon nga kuhaan ka og trabaho, kuhaan kag negosyo. Dunay mga panahon nga kuhaan kag mga barkada. Dunay panahon nga kuhaan kag mga kaila, mga amigo ug mga amiga. Dili sa ingon aron mag-uol ka. Dili sa ingon aron ka mga masakitan. Igsuon ko sa Ginoo. Kuhaon na aron wa kay laing gisaligan kun dili siya lamang. Kay naay mga panahon, mga kaigsunan, ang tao makit-an sa Dios. Mahimong komportable og malimtan niya ang Ginoo tungod kay duna say mga gipangsaligan. Dili gusto ang Dios nga sa imuhang pagpangalaga niya duna kay gisaligan. Duna kay gisaligan nga trabaho, duna kay gisaligan nga negosyo, duna kay gisaligan nga mga tao. Unang ayaw ka balaka, ayaw ka guol ug ayaw ka luya nganong dunay mga tao nga kuhaon sa Ginoo gikan sa imuha. Kay sa panahon nga wala kay gisaligan sa imong pagpuyo sa kalibutan, diha na nimo mapamalandungan og masabtan nga ang Dios di ay nga imong gialagaran, tinuod yun nga maoy magtatagbo di ay gyud sa tanan. Maka-appreciate ka. Makaingo ka. Wow, tinuod yun. Tinuod yun. Dili makakaingon nga tinuod yun mga kaigsuonan nga ang Dios provider kung doon na pa kay laing gisaligan. Doon na kay gisaligan nga abilidad, doon na kay gisaligan nga trabaho, kaalam og ang imong posisyon, sultihan ti ka mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Weak ang imong pagsalig sa Ginoo kung mauna ang imong makit-an sa imong kinabuhi karon. How ang gyapon sa panahon nga muduol kas Ginoo kay makit-an man kas Ginoo nga doon na kay gisaligan. Kanang mga gipangsaligan nimo karon kung kuhao na sa Dios, ayaw kaluya, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, dayga hinuon ang Dios. Kay sa panahon nga wa kay laing gisiligan, makit-an nimo ang Dios kanunay nimong makauban. Kay tabangan man kaniya. Munang kabantay mo mga kaigsuonan si Abraham, dunay misyon nga gihatag ang Dios kaniya. Sa Genesis Kapitulo 12 mga igsuon, mubasa kog mga bersikulo, kay kini mao mensahe mga kaigsuonan wala ko muhatag anig konteksto.
wala muhatag mga kaigsuonan ang ato ang panag-uban sa mga bersikulo nga maoy ato ang masintro kundili ang pagka-provide sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga atong makit-an ug masabtan ang iyang pamaagi samtang nagpuyo pa ta sa kalibutan. Genesis Kapitulo 12. Palihog. Pwede nimo ning basahon. Ang title dinhi si Abraham gitawag sa Dios. Ikaw ug ako parehong gitawag. Hinumdumi pag dunay tawag, dunay tuyo. Dunay rason. Kung ikaw gitawag, katong nagtawag nimo, duna gito'y tuyo nimo. Hinumdumi ang tuyo sa Dios. Hawason kas problema. Hawason kas kalisod. Hawason ka sa sitwasyon nga dili ka komportable. Hawason ka sa dapit nga diin ka. Wa makasinati katagbawan. Gusto sa Ginoo nga sa imong pagpuyo sa kalibutan, masinatian nimo ang tinuod nga kalipay sama sa gi-request ka ganina, tinuod nga kalipay. Ang tinuod nga kalipay mga kaigsunan dili na sa pulong lamang. Nga moingon tang pagkalipay kamo sa Ginoo usbon ko pagkalipay kamo. Dili lang na sa pulong lamang, kundi sa tinuod nga pagpuyo nimo sa kalibutan. Mohinungdan ang Dios sa ato karong panag-uban, ikaw ug ako gusto niyang tabangan. Ingon dinhi mga kaigsuonan si Abraham gitawag sa Dios. Ang Ginoo miingon kang Abraham, biyae ang imong nasod, ang imong mga parente, ug ang balay nga imong amahan, ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita kanimo. Kanang pagbiya di gyud na si sayon, labi na kung naa kay kawili. Dili lang kay naa kay kawili kun dili kung lisod kay biyaan ang mga kana bitang imong gipangsaligan. Gisaligan nimo sa imuhang kurente, gisaligan nimo sa imuhang pag-eskwela sa imong mga anak, gisaligan nimo sa tanan. Usahay mga igsuon, kanang mga gipangsaligan sa mga tao, usahay mo unay division sa presensya sa Ginoo. Sultihan ta mo mga kaigsuonan samtang na malandong ko niini. Mao ni kasagaran nga nakit-an sa Ginoo sa tao. Ang mga gipangsaligan sa tao maoy nakaulang nganong dili nila mabati ang pag-uban sa Ginoo. Pagkaninduta mga kaigsuonan kung mabati na to ang pag-uban sa Ginoo, wala na tay laing pangitaon pa. Wala na tay laing pangandoyon pa. Wala na tay laing kunaon-naon pa. Kung sa atong pagpuyo o pagpangalagad kaniya, mabati kanunay nato ang iyang presensya. Apan nga nung naay mga panahon nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, mubati kag kahawang o kakulang, daw duna kay gipangita nga maoy mo tagbo sa imong gikinahanglan. Tungod kay duna tay gisalikan. Mao hinungdan mga kaigsuonan, kanang mga gipangsaligan pwede na biyaan. Ayaw gayud og katingala nganong dunay panahon nga kuhaan kag amigo. Kay basig nakit-an kas Ginoo nga nakomportable na kaayo ka sa imong mga amigo higala nga dili maoy muluwas nimo. Dunay mga tao nga nagsalig sa ilang mga amigo, sa ilang higala, ug wala na magsalig sa pamaagi sa Ginoo. Dunay mga tao nga nagsalig na sa ilang abilidad, sa ilang mga kaalam, sa ilang kahanas.
Dunay mga tao nga nagsalig sa ilang propesyon, sa ilang negosyo ug uban pa. Inumdumi ni dili gusto ang Ginoo nga mauni iyang makit-an. Kay nganuman makit-an gyapon kas Ginoo nga dili kontento ug kanunay haw-ang ug dili malipayon. Mao na nga sa mga nakasinati nga gikuhaan kag kaila, gikuhaan kag amigo, gikuhaan kag mga kauban, gikuhaan ka og trabaho, gikuhaan kag posisyon, gikuhaan ka og unsa may mga imong gipang kanang gibati nimo nga uy gisaligan nimo na siya, nisalig ka ana, dito ka nagsalig. Kay nganong gikuha na, nganong gilayo ka ana, aron mas makit-an nimo ang tinuod nga gikinahanglan kun dili ang Ginoo lamang. Mao na nga naay mga panahon mga kaigsuonan nga ang mga igsuon dili magkasinabdanay, ang mga magtutuo dili magkasinabdanay kay dunay mga panahon nga ang magtutuo nagsalig sa iyang isig ka magtutuo. Ang igsuon nagsalig sa iyang igsuon ug wala magsalig sa Dios. Kanos abama sinatian sa tao ang pagka-provide sa Ginoo, pagka-provider sa Ginoo? Kabalo ba mo? Kanang wala na say kaduulan, gawas lamang sa iyang ngalan. Kanang wala na kay laing gisaligan ug wala na kay laing kadangpan kundili ang iya lamang mga ngalan, ang iya lamang ngalan. Muna nga si Abraham gusto sa Ginoo nga biyaan ang imuhang nasod, biyae ang imong pamilya, biyae imong balay. Kay dako kay kog saad, duda ko'y dako kayong gipakita nimo. Wow. Munang ayaw kaguol, ayaw kaluya. Mga igsuon ko sa Ginoo, nganong malayo kas imong barkada, malayo kas imong higala, mga amigog amiga, ug malayo ka bisan gani sa imong pamilya. Kay nganuman dunay plano ang Dios. Ug ang plano sa Dios dako kaayo kaysa imong mga plano, kaysa atong mga plano. Ug ang pamaagi sa Dios dili gayon na mapakyas kaysa pamaagi sa tao. Way kasiguruhan. Pero sa Dios kanunay may kalampusan. Mga igsuon, sama sa usa ka kahimtang sa pulong kabag-uhan. Ang kabag-uhan mo abot mga kaigsuonan kung kuhaon nimo ang tinuod nga daan. Daan nga pamaagi, daan nga mga pinulungan, daan nga batasan, tanan nga mga daan sa ato ang kaugalingon og sa Pinoy-anan, dapat imo na siyang biyaan. Imo na nang kalimtan. Aron imo na siyang mabiyaan og imo nang kalimtan, ayaw kawilihi ang mga butang karaan nga dili makapahimaya sa amahan. Ayaw kawilihi kanang mga barkada nga mo'y nakapadaan nimo. Kanang mga kaila nimo nga kaniadto nga gituuhan nga naka monay giingon nga ang uban mo ingon nga dili ko kontento kung wala ka. Di ba na mga barkada nga inana sila kasuod. Unya masubo ang Dios kay ngano man napadaplin ang Dios. Nawagtang ang Dios
tungod sa ilang pagkabarkada. Dunay mga kabantay mo na ay mga ibin sa babay o lalaki na sila'y pag sinaaray moingon dayon nga di gyud ko makontentog, di ko kakita og di ko kadungog sa imong tingog, di ko kakita sa imong hitsura. Hapit-hapit taga minuto video call. Pero nganong moabot ang panahon mga kaigsuonan nga magkauga ang relasyon tungod kay napadaplin ang Ginoo. Napadaplin ang Dios. Nawagtang sa ilang hunahuna, sa ilang kasing-kasing, ang tinuod nilang gikinahanglan, maudi ay ang Dios. Ibin gani sa magtiayon, ang asawa ug bana, para mas close gyud ang usag-usa, isentro si Jesus. Wow. Pwede ba sa imo mga igsoon, isentro nimo si Jesus? Pwede ba sa imuhang pagka-ginikanan, pagka-igsoon, pagka-anak, isentro si Jesus? Lamang dili sad ka angay matingala sa panahon nga isentro nimo kanunay si Jesus. Dunay mga panahon gyapon nga naay kuhaon ang Dios. Kay nganuman, kay kung dili na kuhaon sa Dios, nakit-an usab na sa Ginoo nga maunay babag ug dili masintro ang ngalan sa Ginoo kung magpabili na sa imong kaugalingon karon. Mauna nga mga igsoon sa tanang sitwasyon, pangitabo sa kinabuhi sa tao sa atong pagpuyo sa kalibutan, angay tang magpasalamat sa Dios. Angay tang magpasidungog sa Dios kay ang tanang pangitabo dunay rason ug katuyuan ang Ginoo. Usa ka butang mga kaigsuonan, nganong dunay mawa, nganong dunay kuhaon, hinumdumi kay dunay giandam ang Dios. Dunay ipuli ang Dios. Dunay pamaagi ang Dios nga dili sama sa pamaagi sa tao. Kay ang pamaagi sa tao mga kaigsuonan moingon man dahil nga ibutang na lang ko na diha kay wala mangyapon na okay ra mangyapon na. Kabantay mo mga kaigsuonan na ay mga tao nga kanang daghan kaayong bag-o nga gipamalit, pero sa kadaghan nga mga bag-o mauna hinuoy kana bitaw nakapaguba sa hitsura sa kaanindot sa balay o sa Pinoy-anan. Diba na ay mga maghisgot ta sa Pinoy-anan mga kaigsuonan, na ay sa kana bitaw na ay mga tao nga daghan nga kanang naay kaya. Unya naay Pinoy-ana, naay mansyon, og tungod sa kadaghang bag-o. Grabing daghan nga gipamalit nga mga bag-ong butang. Unya gibutang o gidekorasyon diha sa Pinoy-anan. Aron mas mabag-o daw ang Pinoy-anan. Pero dili na siya kana bitong makit-an ang kaanyag kung ang daang mga butang itapad lang diha sa bag-ong butang. Kinahanglan kuhaon gyud ang mga daang butang. Kinahanglan ilayo gyud sa mga bag-ong butang. Maubitaw nang si Pablo nagsulat sa ikaduhang Korinto 5:17. Ang daan milabay na, ang bag-o miabot na. Kinahanglan sa atong kinabuhi, dili pwede nga unyang kaganinang buntag bag-o, unya pagkaudto daan, pagkagabi bag-o, pagkaugma daan, pagkaudto bag-o, pagkagabi daan. Dili maayo ug dili malipay ang Dios nga magsudong sa tao nga inana ang kahintang. Kinahanglan
nga sa atong pagpuyos kalibutan ang mga daan ato nang gitalikdan, ato nang gibiyaan, daang kinaiya, daang mga tinguha, daan nga mga pinulungan, daan nga mga batasan, ato na nang gitalikdan katong pagkaluuran, pagkasinahan, pagkabagulbulan, pagkareklamador, ato na nang kalimtan, ato na nang biyaan, kanang dili matudluan, kanang mahari-harion, mga karaan na nga kinaiya ng tawhanon. Kay kun naagyapon nas atong pagkakristohanon, walay lami ang tao nga tan-aon. Kana bitawng dili makit-an ang kaanyag, dili mabati ang kalinaw, ang kaguliyang ug kakasamok mao na nooy mabati. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ako mga pagdasig mao ni. Pagdasig sa Dios sa matag usa. Aron mabati nato sa tanang panahon nga ang Dios provider, dili ta dapat mawili sa mga butang nga gikuha sa Dios. Dili ta mawili sa mga butang nga diin ta gipalayo sa Ginoo. Dili ta dapat mawili sa mga tao nga diin gipalayo tas Ginoo. Kay dunay mga panahon nga nakit-an kas Ginoo, nagsalig kas maong tao. Mura bag na komportable ka. Mao bitaw nang kung nangalagad ta nga do na patay gisaligan. Suon ko sa Ginoo, ang tinuod mapadaplin biya gyud ang Ginoo. Tinuod biya na. Mao ni tinuod gyud nga kahimtang. Susiha sa imong kinabuhi nga sa imong pagpangalagad karon sa nasugdan nga tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Susiha kung naapaggani kay gisaligan, ikaw na ang mo surrender. Lord, ako na ning biyaan. Lord, ako na ning talikdan. Kay sa panahon nga ikaw iyang makitaan nga wala kay laing dalangpanan kundi siya. Ang pagkamatak kana bitang pagka-provider sa Dios. Kanunay nimong mag-uban. Tagbuon kas Ginoo. Dili kay imo pang isangyaw. Dili kay imo pang ipadungog-dungog. No. Dili na mistil padungog-dungogan nimo ang Dios. Kay Dios siya nga nagmonitor nato. Dios siya nakakita sa tinuod nga gikinahanglan. Tungod ni ini, nagbilin sa hingpit kanang perfect nga pamaagi. Kung ato rang ikinabuhi ang pamaagi sa Dios, dili ta mapakyas sa pagkabot sa tinuod nga gikinahanglan. Hinumdumi ang Dios provider. Masinatian lamang nato ang pagka-provider sa Dios kung wala na kay laing panggisaligan. Mauhinungdan, kuhaon og ilayo ka sa mga butang, sa mga tao, sa mga dapit, sa mga kabtangan nga didto ka nagsalig. Ayaw saligi ang mga butang bisan pa ang salapis kalibutan. Kay dunay panahon nga moabot nga kanang tanan wa nay di nakapuslan. Mao na nga ayaw paning kamuti mga butang nga imurang biyaan. Paning kamuti hinuon nga masabtan nato ang pamaagi sa Amahan. Kay sa panahon nga ato nang itikang sa atong pagpuyos kalibutan, ang pagka-provider sa Ginoo imo gayong makitaan. Awit magkalangit, labod diri lang sa ato ang panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Gikan
ka ni Susi pagkanindot sa imong mensahe pero di na sayon i-apply. Tanan imo gisulti kon di ta mutawag sa Dios. Tinuod na maubitaw na nga kung dili na to itugyan ang atong kaugalingon sa Ginoo. Yes, dili na sayon. Duwaton ko Pero kaayuhan kung sa bala. tinud-anay ta nga misalig sa Dios, hinumdumi. Usa sa mga mensahe nga angay na kong pahinumdum mao ni. Magkatunta sa pagkamadinawaton. Like ni Isaw og ni kana bitawng Isaw og ni Jacob. Dili biya sayon nga magkalagyo sila. Tinuod biya na. Dili sayon og tan-awon sa mga ginikanan sa inahan nga si Rebecca og si Isaac nga ang ilang amahan nga magkalagyo ang ilang mga anak. Unya hinumdumi magkaluha pa gyud sila. Sakit nga tan-awon, guol nga dawaton sa mga ginikanan kung ang mga anak magkalagyo. Pero mao daytoy solusyon. Aron ang pag-uban sa ang pag-uban sa Ginoo ilang makit-an. Kabantay mo mga kaigsuonan si Jacob, damor nga gipanlanginan. Damor nga gikuyugan og nagbadaogon og nagmalamposon og duol siya kanunay sa presensya sa Dios. Duol si Jacob sa presensya sa Dios nganuman nagpabilin siyang matinud-anon sa pamaagi sa Dios. Alang sa mga ginikanan bugat gyud tinuora sa mga anak magkalagyo. Alang gyud sa tinuod natong mga tao labi na kung naatay kinaiyang mawilihon kanang mawili bitaw ta usika sa iyangan no. Pero isa man gud nato hinumdumi isa nato makit-an ang pagka-provider sa Ginoo kung wala natay lain pang gisaligan. So sa karon pa lang kung naatay mga butang nga gipial sa Ginoo isipon nato nga dili atong paningkamutan. Usahay man gud mo ingon dayon ang tao, ako ba naningkamot ni ini. Kung wa pa ko maningkamot ni ini, dili biya gyud ni moabot. Asa man day ang Dios anak. Asa man day ay ang pag-uban sa Dios. Napadaplin ang Ginoo. Mao na nga mga igsoon. Yes. Kung gisaligan nimo ang Dios wala na magpasabot nga kuhaan kasta ng butang. Ang gikuha sa Ginoo aron makasinati makit-an lang sa tao nga provider dayong Ginoo. Ang kuhaon di ay mga butang nga gisaligan lang sa tao. Kay gusto ang Dios tuat amo salig kaniya. Mao bitaw na nganong na ay mga tao nga puno sa kaluyahon nga sige na magpangalagan. Wala mo makabantay mga kaigsuonan nga dunay mga panahon luya gihapon. Nga unta sige magtawag, sige magampo, sige simba. Kay sige simba, sige ampo, sige alagan, sige tawag, sige ampo awit. Ang kasing-kasing to ama nagsalig sa butang. Unsay pamaagi sa giingon sa balaang kasulatan nga gisulat ni Isayas, ang mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Manglupad daw agila, managan, manglakaw nga dili maluya, dili kapuyan. O niya di man ta kasalig sa Dios kung naapatay gisligan. Wala magpasabot ha nga kung tuat naming salig sa Ginoo wala na tay butang, wala na tay igsuon, wala na tay pamilya. No! Haragi mga sitwasyon nga ilagyo tas Ginoo. Ilagyo kas Ginoo para makasinati ka sa pagka-provider sa Ginoo. Iman ining maumensahe dapat magmadinawaton ta. Inomdumi
Ang pamaagis Ginoo perpekto kayo. Si Arceli Solitario, salamat pastor sa manindot nga minsay sa pulong sa Ginoo. Ay lang ko kaguol kung naigikuha. Ay lang ko kasakit kung nainawa nga mga butang nga diin mao imong gisaligan. Kay duna kay Dios nga gilagaran nga maoy mo pilo-pilo sa mga butang kadtong mga butang nga imong gikawin. Gusto ra gyud sa Ginoo nga imong makit-an ug mabati nga ang Dios di ay nga imong gilagaran provider gyud sa tanan. Unang ayo kaguol mga kigsuonan kung sa imuhang pagpanarbaho, pagpanglimbasog kana bitawng dunay mga panahon nga dili nimo makabuot, dili nimo batunan kay usahay labi na sa mga kana bitawng kung sa itawag ana naay mga panahon nga duna kay sana transaksyon, mga transaksyon ba na tawag ana usahay makitaan kas Ginoo nga moingon ka nga moabot lang to okay na gyud pero dili day na mo'y pamaagis Ginoo dunay pinasay di ay ang Ginoo kay dili man gud siya gusto nga mabahin ang imong kasing-kasing, dili gusto ang Dios nga mabahin imong una. Gusto sa Ginoo nga tuwa ra gyud ta mosalig sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga tuwa ra gyud ta mosalig kaniya. Ngano man mga kaigsuonan kabalo mo unsa kay gipangga ta sa Ginoo. Inana ta kapang pinangga ni Lord. Gipangga kasikan pa kaniadto karon og hangtod nga mobalik siya. Gikan ni Noel Heraldino, masalamat pastor, madasig ko sa imong mensahe, sa mensahe ni Lord. Siya say kundi amin sa tanan mong mensahe, grabe kanindot ang mensahe. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi pastor, nga naghatag kaalam sa among kalag, akalanon sa among kalag ug paglaom kanunay sa mga anak sa Ginoo. Mga igsuon, ang Dios atong daygon, ang Dios atong gilagaran, atong pasalamatan. Kay ang tinuod kinsa man ko nga makigsulti kanini, wa ko'y kalibutan kung unsa inyong sitwasyon. Apan ang Dios nga akong gialagaran, nga ato karong gialagaran, siya'y nakakita sa tanan. Ang nakigsulti ka nato, ang balang Espiritu, ang Dios. Mga igsuon, siya lamang ang atong pasalamatan. Siya lamang ang atong pasidunggan. Kay siya ang hinungdan nganong ikaw ug ako karon kita nag-uban. Mayo nga pakig-uban ni Elisa Iana. Salamat pastor sa pulong. So, Susana Pablio, yes, amen. Kaparida Joy, praise the Lord, Jud kaayo, amen. Mark Jose Ponticelio, yes, Lord Jesus. Jane Bird Love, salamat sa pulong sa Ginoo, praise the Lord. Si Raymond Candelario, Dongray, Daymaring, kumusta mo diha sa Manila? Ang Dios pa dayon magpanalangin. I hope magkita-kita pa ta. I hope magkita-kita pa ta sa uban pang mga panahon. Miss ko kamong tanan. Gina Kamahalan, salamat sa Ginoo pastor. Ayaw kaguol labinas mga ginikanan. Ayaw kaguol nga magkalagyo inyong mga anak, magkalagyo inyong mga pamilya. Makaingon maguta usahay nga, di ba nindot yun tong magkadugol?
Usahay manggod mga kaigsuonan mao ni. Nganong kinahanglan magkalagyo ang managsuon kay usahay mapadaplin manggod ang Dios. Labi na sa gitawag big family. Kaingon kang big family. Murag kumbaga lig-on kung magkahiusa. Mga igsuon tinuod man magkahiusa pero sentro si Jesus. Dili sentro ang apelyido, dili sentro ang unsa ba diha. Importante ang napataas ang Ginoo. Mao bitaw nang ayaw katingala nganong sa imuhang mga kaila, amigo, higalag uban pa nalayo ka or gilayo ka o gikuha gikan nimo. Ngano man aron mas musalig ka sa Dios. Damor kang musalig, damor kang tabangan, damor kang matinud-anon, damor kang makakitag milagro sa ngalan sa Ginoo. Ayop sa ato akarong panag-uban, inyo ning i-share sa inyohang mga higala, kaila, ilabinas inyong pamilya. Gipanggatas Ginoo. Ayaw kalimti ha. Gipanggatas sa Ginoo. Oras sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras dire mga kaigsuonan. Alas 8:58 na sa kagabhion. Padayon gyapon nakig-uban ang atong mga pinalanggang listeners sa 101.3 Shine FM. Kamo ang number 1. There is atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Mayong kabii, Sister Gingging, thank you Lord. O kanimo Pastor, salamat sa gigamit ka Gyud sa Ginoo para ang tanan madasig ug malig-on, madinawaton sa tanang mga pagsulay ug dili maluya. Kumusta Sister Gingging? Ugma alauna, alas 2. Ako tan-awon ha kay naay nami tambungan ugma. Wa pa ko kabalo kon unsang orasaha magsugod. Pero naami tambungan ugma uban akong pamilya. Unya pagka Birnes mangandami para sa among biyahe paingon sa Mualbual. Kay duha mi kaadlaw dito kay amo pong bisitahon ang atong mga kaigsuonan dito sa Mualbual. Unya mutsat lang ko sa atong group chat sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios. O ako nagtuo nga ang atong mga kauban sa pagtuon na sila'y na kuhang na pagtulunan or nakatunan. O ako nagtuo nga sa atong assignment lisod man pero kabalo ko nga kamo, ako o kita sa Dios gitabangan. Alang di ay sa mga gustong magkat-on sa mga nakatunan sa akong pag-alagad sa Ginoo. Sunod na lang ang mga panahon kay ang atong mga kaigsuonan nga nakasugod na magyud sila. Si Jojoy Bayhon paad ko sa group chat Pastor. Salamat. Daghan pagyud nga nagpaad niya. Wala naman kasod pud ang uban kay nakasugod naman. Si Jocelyn Oligar, salamat sa Ginoo. Pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang buhi nga Dios sa kinabuhi ni Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mga igsuon, salamat sa Ginoo. Ako gyud kanunay gipasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Wawit sa kog kanta mga kaigsuonan or kanta awit.
Ato sang daygon ang Ginoo. Nabiharang grasya mo, nagikahatag ka mo. Pagkasimbahan, alagaran ko ikaw. Pagkasimbahan, alagaran ko Okay, ako ang gihangyo matag usa mga kaigsuonan nga muduol tas Ginoo o niya awit sa ata before ko manamilit. Awit ta mga kaigsuonan, goodness of God, ang pagkamaayo sa Ginoo, ug magmaunongon ato ang kantahon. Kuman ani mag-inampo ay ta. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Sukat pa kani ato iuban na mo ako. Sukat pa kani ato iatiman mo ako. Bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunong mong gumma, nagadasi, nagaligo sa pagtuko. Sukat pa kani adto iubanan mo ako. Sukat pa kani adto iatiman mo ako. Bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Thank you, Jesus. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunong
Atiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunon mong bumang, nagdasig, nagaliko sa pagtuko. Ang ayak ang daigon sa tanang panahon, kayang gugmam mo kanunay gyung mauno. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Gugma mo, o kaloy mo'y way kinutuban, ikoptan mo, tibuok kinabuhi ko. Ikan sa akong pagbangon, hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ingong maamo, o kaloy mo'y way kinutuban, ikoptan mo, tibuok kinabuhi ko. Ikan sa akong pagbangon, hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Hallelujah. Kanunay kang matinod-an, kanunay kang maayo ka nako. Hangtod ako may gininhawa,
Amahan na mo nga Dios magkagagahong. Salamat Ginoo sa mga pulong nga amo karong na dunggan. Salamat Ginoo sa mga minsay nga amo nasabtan. Bisan pa man sa ako ang mga kaigsuonan, mga pamilya wala magkasinabtanay. Bisan pa sa mga katawhan nga dunay mga panahon na nagkalagyo, amahan namo nga Dios, amo kang gipasalamatan sa mga pulong nga kami imong giligon, nga kami imong gidasi sa pagpadayon, sa pagdangop, pagsalig kanimo man. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa akong mga kaigsuonan karon, padayon ka naga-bless Ginoo sa mga pulong nga among nadunggan. I declare blessing right now karon og sa malabot pang mga adlaw. Malipayon ang tanan, malinawon ang tanan tungod kay nagkasabot kami sa tanang mga sitwasyon nga nagapanghitabo sa palibot sa Matagusa. I-bless Ginoo Matagusa in Jesus name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa Matagusa. Salamat sa Ginoo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalan mga pagdahin. Nag-aawit kanimo amahan, ihalat na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Dalaygon ang Dios no sa Matagusa nato ka kinabuhi, o dalaygon ang Dios magapanalangin din atong tanan. Kini nyong suon Pastor Gideon, moingon na sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night. Ilabi na sa ato ang mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3 diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Hallelujah, Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. hallelujah. Bye bye, God bless, good night.